Magluto tag minudo mga papang, na yung mga ingredients diri na muna siya mga ingredients mga papang. Ato iuna ning Bombay ug ahos mga papang, wa nay daghang arte. Lunod dayon nato, isunod nato. Okay, kayon sa nato mga papang. Okay, lugay-lugay. Ana na siya mga papang. Dayon isunod natong atsal. Pasunod kunuhay ni mga papang pagmuluto tag minudo. Unahon jud ang mga panakot mga papang no, arte-arte pag ginagmay. Pero pwede ra biya guna dunganon. Unsa pa man natong isunod mga papang? Isunod nato ang karne. Nga niwa na daan. Pwede naman siya lapuan daan mga papang, pwede po diretso ra po luto mga papang no. Depende na sa mga papang unsaon ang pag-idea. Ang importante lami og lasa ug luto imong pagkaon. Mao na siya mga papang, isagol na tong mga panakot ug ang katong karne dayon ato na pud iyabo ning kuan, ibutang na pud nato ning patatas ug carrots para may kolor-kolor. Pero mulami parimis po na isa sa minudo mga papang no, ang carrots ug patatas muna siya makapadala pug hilas sa minudo nga luto. O kayon ugay-ugayon, ilambada gamay. Dayon takluban na siya mga papang, pataod-tauran gamay. Dayon butan ketchup. Pagbukal na, butan ketchup. Muna siya makapalami sa minudo mga papang. Ketchup na, binisaya rin ko kayo good. Naapoy patis, naapoy magic sarap. Igo-igo ra mga papang nga kuan, naapoy green peas, pakulor-kulor. Muna siya makapa-attract sa pagkaon mga papang. Kumubutang tag ingredients, igo-igo ra dayon mga kuan pod, lamas-lamas po nga mga kuan no. Hiniwa, napoy hotdog mga papang mo na siya nakapakulor gyud sa minudo mga papang. Ang atsal, wala na malunod naman sa minudo mga papang. Kanagong hotdog okay dili imo dya makita kung pula-pula. Attractive na kailan tao ng minudo mga papang. Ara na siya pagluto mga papang. Pero ang importante, pod lugay-lugayon pod nimo, ukay-ukayon sama gud sa imo chicks good. Takloban. Wa na daog na. Abrihan na to balik mga papang, be, tanawon ba kung nituskig o nilusbad ba atong minudo. Be, abrihan. Baling lamia mga papang, nga pula-pula na mga papang. Pero na po ko'y sikreto na mga papang, labtikan na nimo gamay nga kalamay mga papang, ayaw jud kalimot og kalamay og butang para mo lami gud sa pagayo. Tanawa, hamis kayo, murag pareha ka hamis sa imo ha. Atong tilawan mga papang, mauning pinaka-thrilling kay nga part kanang tilawan na nimong lasa ba kung naluto ba og lami bang lasa, be tilawan huyop-huyupan sa kapila kay init gud ni sa kayo beberan. Piyong-piyong ang mga daga kidnap ng ba mga papang, wake up sa dugan, bantay heart attack. Ayaw pasagad ra pa nga. Okay lagi kay lagi unsa pay answer lami kayong pupurs.